Nakasuway na baka nga nagampo. Grabe kay nga pagampo. Pero murag wala rin hitabo. Nihangyo kas Ginoo nga ayuhon niya ang imong mahal sa kinabuhi nga nagkasakit. Nihangyo kas Ginoo nga ihatag niya nga opportunity sa imo. Nihangyo kas Ginoo nga solbaro niya ang kaning problema nga nahitabo sa imong kinabuhi, pero murag wala ray tubag nga niabot. Nagpasabot ba na nga ang Ginoo wala naminaw? Or kung mas labaw pa, nagpasabot ba na nga way paki ang Dios? Ato ng istoryahan. Ang Bible nag-ingon nga una, ang Dios pirmi na siya maminaw, pero dili siya pirmi motubag sumala sa atong gi-expect. Ang 1 John 5:14 nag-ingon nga ang Ginoo maminaw siya sa atoa kung mag-ampo ta sa iya sumala sa iyang kabubuton. Pwede na kay nahuna-hunaan nga maayo para sa imong kaugalingon, pero ang Dios naa pa siya mas maayo pa nga gihuna-huna para sa imo. Ikaduha, ang Ginoo na siya lahi nga timing kaysa sa atoa. Ingon ang Ecclesiastes 3:11, He hath made everything beautiful in His time. Posible ang Ginoo giingnan kaniya nga maghuwat, dili di ay no ang iya tubag. Posible gipa-wait lang kaniya kay naa siya ginaandam para sa imo, or posible ikaw ang iyang ginaandam. Ikatulo, pwede ang Ginoo mutubag og no, pero ang hinungdan di ay kay tungod sa iya paghigugma sa imo. O pwede nga ang no mahigugmaon nga tubag pras ba sa usa ka ginikanan, ihatag ba sa usa ka ginikanan tanan gipangayo sa iyang anak? Parihar sad na sa Dios. Ang Dios dili niya ihatag ang tanan nato mga gihangyo tungod kay naghuna-huna siya unsa ang the best para sa atoa. Bisan gay si Jesus, kay namdum atong si Jesus usa siya gilansang sa krus. Nagpray siya sa Garden of Gethsemane. Ingon si Jesus nga, Father, let this cup pass from me. Pero na siya gisumpay, ningon siya, yet not my will, but thine will be done. So kahibaw si Jesus nga mas maayo ang kabubuton sa Amahan. Kay imagine na kung wala to siya namatay, wala tay kaluwasan nga maangkon karon. Busa, tigam ni nga kung makafeel ka nga hilom ra ang Ginoo, hilom ra siya pero dili siya absent. Naghunahuna siya para sa imong kaayuhan. Munang saligi ang iyang kasing-kasing bisan usahay iyang mga tubag lisod kaayo sabton. Magpray ta. Amahan namo nga naa sa langit. Salamat nga kanunay day ka maminaw every time muhilak mi sa imo. Bisan ang imong mga tubag kay dili namo masabot or lisod subayon. Tabangi mi nga mosalig sa imo, sa imong kabubuton, sa imong oras, og sa imong gugma. Og tabangi ning akong igsuon karon nga nagtan-awa ni nga video. Tabangi siya unsay agi-agian karon. Amo ning giampo sa pangalan ni Hesus. Amen. So i-share kini nga video kung naa kay mga kaila nga posible nagpaabot pasad sa tubag si Ginoo. O kung ganahan ka og dugang pang mga encouragement gikan sa Bible, paki-follow og paki-subscribe. God bless.